Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw, siya, ako, ug si Danny. Unsa man? Mahimo pong masayod kon. Hangtod ka sa akong maimpas ni ma? Unsa? Gusto na kong mahibaw kon pila ang gikinahanglan akong bayran. Kay kun kini lang ang paagi nga makabayad ko nimo. Bisan mamatay na unya ko, dili paghihapon ko maimpas nimo kay pipila lang kalibo ang mamahimo kong bayad dinhi. Dili ba? Bright kagid bisan unsaon, Daniela. Pero dili lang kwarta ang kinahanglan nimong bayran diri nako. Kun dili, laki pa nga akong garbo nga imong giyatakan. Og mas mahal ang singil ko ni ana. Tuyo mong giyatakan ang akong garbo. Busa mag-antos ka. Pistiha gyud anang pahiyumaw eh. Makalagot siya ha. Makalagot. Mga unit ha? Humana ko. Unya, apil ka na unya sa mga babae nga ato sa lawak nga samin. Usa ka na unya sa mga pilian. May customer ko gabi eh. Naano sa day unya? Day. Ning klasiha sa pangita dili uso ang pahuway. Mas daghang customer, mas maayo. So, dili ko mahimong mo pahuway. Dili. Dili ko mahimong mo balibad? Labaw ng dili. Okay. Usa pa gyud na ng pahiuman nimo ha, Daniela? Anong ingon anak man na? Ang unsa man tita? Kanagod. Kanang imong pinahiuman ba? Mura gyud na something. Actually, guilty lang ta. Daghan tuod kag sudan nga gida para nako. Lunchtime na karon pero mura pa kog namahaw. Itlog, hotdog, unya, buwad. Ay, nalimot ko. Dili man day ka mukhaon og buwad, no? Kay arte man day kay ka. Arti? Ako? Dali ba? Matod ni mo. Kalimtan na nako ang kanhin akong pagkaako. And so, gikalimtan ko na kato, tita. Wa na ang kanhing Daniel ang matod ni mo, arte. As a matter of fact, mauna kinikaroon ng akong paborito. Buwad. I never knew this tastes like heaven. Well, panagsara kining mahitabo. Nga magkauban ta sa usa ka lamisa. Oliver, nakabantay ko nga pipila ka gabi ka ng wa mulakaw. Og ni ara sabay. Nagpundo ka lang sa imong kwarto. Don't tell me nga gipulaan ka na sa imong misyo. Gipulaan gidayon? Dili mahimo may pahuway lang? At least nakita na ko nimo karon. Of course, I see you. Makita na ko nimo kung may buhaton kong sayop. Gawas niya na, I am nothing. May pang-utot.
Papansin pa kay baho. Watch your mouth. Niatas ka na nan. Para otot, ludon na ka. Enough! Otot ba otot? Kailan kag otot? Okay. Karon nga ni ata sa usa ka kananan, I might as well ask you kung kanusa ka manarbaho. Yan na. Kanusa ka ng imong unya. Unya na good. Unya na kung matiguang ka na. Wa ko'y planong hangtod sa hangtod ko nga magbuhi kanimo, Oliver. Dili ka hangtod-hangtod nga magbuhi na ako, Dad. Kay dili ka mugamot nining kalibutan na. Mamatay ra unya ka. Kuya, Bastos ka gyud bisag unsaon. Lahi ang basto sa realistic, Daddy. Death is a reality we all have to face. Wa ka gyud batasan. Naaman, Dad. Wa ka lang makauyon. kuya, husto na. Hilom na lang. Dili ko mahimo mahilom kung may ikaatubang ko. Dili mutak ko mga kumbaba. Mao nga, mauna na lang ko ugundang ninyo, ha? Ato na ko sa kong kwarto. Oliver, Yes, Dad? excuse yourself. Bibiya ka lang nga wa mo excuse sa imong kaugalingon. Oops. My fault. Please, excuse myself. Happy? Oh, Dad, pasag din si kuya. kung wa pa ko nakapugong na ko, gilabay ko na unta siya nining tinidor. Daddy, nasayod ka gyud nga sugsog ra ka na ni kuya. You know him. Anak mo siya, Dad. Dili ko siya anak. Daddy, Wa ko'y anak nga sama niya kabastos. O kabasinupakon. Kung mahimo pa lang. Kung mahimo pa lang yun. Isalikway ko na siya. Daddy, no. Don't do that, Dad. Kita na lang ang pamilya ni Kuya Oliver. O kung buhaton mo ka na, musamot nga wa na'y paingnan ang kinabuhi ni Kuya. Kung sama pa lang unta nimo kabuutan ng imong maguwang. Wa unta ko'y problema karon. It's because managlahi mig personalidad, Daddy. Managtaong managlahi yun. Managlahi yun nagpatasan. Busa, ato na lang sabton si Kuya. Maabot na diyang adlaw nga, mausab ra siya. Nice, nice! Ningo kay sila nagtanon ako ang nagsayaw-sayaw din. Ibabaw sa stage. Manaog ko. Doolon ko ka ng usa kay dalan nga lalaki. Hatagan ko siya lap dance. Tanaw, tagat. Dili ka ba mapuang tiguwanga ka? Oh, you're good. Japanese? Yes, yes. Konnichiwa, Samo. Hana-san, Nihongo? Totemo sukunai. I like you. I will give you a rat money. Very good, Papa. Yatisra, kamaayo ra nakagrind ni Daniela ng usa ka tiguang hapon na. Sa pipila ka buwan niya nga nagpundo din dali kay siyang nakaton. Naka-adapt sa palibot. Usa na siya sa pinakasikat ni ining maong club. Usa na usab siya sa dayon sa mga customer din Wagi day ko masayop sa akong pagdani mo ining dapita, Daniela. Kay murag sa sugod raman ka naglisod gyud. Karon sa kong tanaw, murag na enjoy na kayo nimo karon ang imong pagkapokpok. So good na di ay ang pa-cute-cute, padili-dili, pero maode ampay. Ug pabor kay ni nako. Kay makadawat ko kanunay og kwarta gikan nimo, Daniela. O ako magpahimos lang sa imong kabilin, kundili lakip na sa imong kita sa pagbaligya sa imong lawas.
Umay na lang. Bisan dako na kayog nakuha sa kwarta nga kabili ni Daryl ngadto kang Daniela. Dili pagyapon ko mahutan. Kay naay income si Daniela nga ako ang nakapahimos. Mubiya ako din Wato na sab ko sa kasino. Ay, mao din ni kinabuhi. Nga dunahan nga daghang kwarta. Mao ni ang kinabuhi nga akong ganahan. Running out of money. Di malas. Gamay na malagid untay kuwang. Usa na lang ka numero. Naunahan pagid ko. Piste. So, Unsay anso? dili na ka. Naurot na ang cash nga ako gidaka rong gabi una. Oh, ay kan Lindy. Tinoon? Mosalig ka na ako? Magkapila na kay gayon nga nakita kita o nagkaabot kita dinhi. So why not? Oh. Sige. Okay. But of course, dili ko mahimog mupautang nga why collateral. Need assurance nga mauli na ko gago kwarta. Unsay imong gusto? Kining akong mga alahas? Mukabat ba ka na og milyon? Ang akong sakyanan, iapil na ko ang akong sakyanan uban ning akong mga alahas. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!